Ayo! Ayo! Samahan? Hindi ka nang bisita. Ang ko sa dalaga, tiba? Sa may dala nimo? Nako'y dala bulak, ti. Saan na mong bulak? Ihatag sa imong dalaga. Saan na mong bulak? Murang bulak sa utot-utot. Pang-minteryo man ah. Wa pa man tay kalag-kalag. Ako na itong ihatag sa imong dalaga, ti. Di ko ana. Di ko. Balik na pauli. Uli. Wala na di na makaon. Pag magsunod ka ni Mamisita, kanang magkakaon ta ba? Oh, bay, ama ka, bay? Ay, oh, dito, bisita ko, Choy. Bisita ka? Kana imong dala? Bulak, may ko gidawat dito nga bulak imong gidala. Sige na to. Ayo! Ayo! Ayo, te! Samay. Ay, te! Ito. Bisita ko sa imong dalaga, ti ba? Niya. Sa may mong dala. Pidala nga saging, te! O, sa may pagtuni mo sa kong anak, unggoy. Bayaw ng Sa tiki. tag, sa tag mga cake, coke dayon. Mas lamig ni siya, ti, oy. Dili. Lamig ni saging. Uli, balik na. Ti, wapak yung bata, ti, oh. Nawaman tayo mga... Dawatan ni saging, ti. Dali, Patilawag ko, ti. Dili, Gus, dili. Pagdala o, makaon na kami. Ito, ti, sige na, ti. Dili. Kaisa lang yun, ti. Dili. Dili na ako patinawan ang akong anak sa imo, ha? Ti, sige na, te. Patilaw ako kaisa lang sa mga anak, ti. Puting lamiyag kay ti, oh. Ngayong mama, Gus, magyod ka? Ha? Kung gusto ka, ako na lang. Oh, tilawin ko. Unsa man ang simpanisita ni mo? Nga, wa may mga nahot. Ano sa makadamas si mga yaw-yaw? Basta lang good, basta ay, giganahan ang kugyaw-yaw. Ayo! Ayo! Ha? Nasi bukit. Maayo nang ma kay o. Manyak kay nang ma. Maayo jud ang ma. Paano na kinayang dala? Yes! Ay, ako ni Gabriel. Kaya naidala niya. Mainom, makaon. Gusto mo na? Ay, nanto ko ihatag nga buke sa imong dalaga, di ba? Hindi ko mamisita sa iya. Uy, Pwede na? Oo, Ay, ano daw? Oo, sige. Anak! Alikit. Sa may ma. Ayo, Sa may man sa dinhi. hapon. May hapon. Sa man imong dala. Ah, nang nagdala ko para sa imo, dira. Hala. Happy Valentine's. Di man ko gainom. Sa man ni unsay pagdori mo sa akong palahubog? Ako, diri na sa ko, diri na sa ko. Uso man ani mo ma. Ati mana na, sibuk. Sibuk. No, ato sa muskwal sa ako. Na itong gilimpyo ang kwarto dito. Kay Ayaw ana ni mo. Ayaw ana niya ma. Unsa? Oo, sa kwarto. Ma, unsa nang sa magkaman Ay, dili sige ko na, ana ni mo. sige na. Ay, napag, balipad Ala ka. Dito na. Mama, oy ma, tabangin ko ma. Si tabangin, may mag-usahong ka diha. Ma, daliktikon. Unsa man na siya daliktikon kay ka unsa man ka kay ligo? Kamay na naman ko yung daligdi, kaya nalugod-lugod, nagkukahapon, panligo na ako. Na, bawa pa jud kay siya papa. Na. Dili yun, natutras man ko kahapon ko. Pahalang, anak. Unsa man ni siya oy? Ma, bahog! Unsa man ni siya nagutot? Hala, nagutot bahog kay kagutot sa oy. Huwag ka lang, anak. Kay Lami kay Redros. Sa lagi man. Si Bulgit, unsa man. Lami kay Redros, anak. Huwag ka lang. Gamay ng kwarto. Tina na ako magpunta ma, bahog kay gutot ma. Isa ma, na ako makaya ma, isa ma. Hawat siya! Uy, iba mo! Sabi ko na. Uy, tulad ako ba? Nag-ausa mo. Tama na si Bulgit pa na ako nautang. Naatay, nangutot. Bahala na. Lami kay Redros. Bisita din na nga. Magpangutot pa din na. Sagdi lang kayo.